Hello mga kasiloy! Sa di pa ta magsugod mga kasiloy, ato sang pasalamatan ang naghatag og kinabuhi sa atong vlog mga kasiloy. Way lain kundi ang Rehabilitation House mga kasiloy. Ang Rehabilitation House mga kasiloy mo ay nagsupply sa Metro Cebu. Ang ilang mga produkto mga kasiloy nga litson baboy, lamian, tuhop, ang timpla. Crispy mga kasiloy, walay laplap. Limpyo ang ilang litson mga kasiloy. Garantisado ang produkto sa Rehabilitation House mga kasiloy. Ang nakanindot mga kasiloy kay naapag pakapindinuguan o ginabot mga kasiloy. Unsa pa ipaabot inyo mga kasiloy? Order na mga kasiloy sa Rehabilitation House mga kasiloy. Magsugod na ta mga kasiloy. Ako usa sa mga siloy, gikan pantaon sa kabukiran, nahilog sa nilang kapatan. Ato na ko'y sekreto, di lang na ko isulti. Pero pugso ninyo ako, sultihan yun mo. Ayaw ninyo isaba sa ako ikan. Basin ako, ilabay sa katunggan. Maokini si ika ay gikuan ni iko. Maokini si iko ay gikuan ni ika. Kitang-kita ko sa akong mata ang mga mila-milagong gibuhat nila. Di lang na ko isulti, malisod na. Kitang-kita ko si ika gikuan o kini si ika ni bahalos ni iko. Kitang-kita ko si ika gikuan o kini si ika ni bahalos ni iko.